Meeting, mas purukot. Sige na. Aon sa? Wala ko'y kwarta lagi. Dala. Dito ka kaaro ma-appear ka sa video na. Lugar ta mo agi. Tara na. Kau ayo ra mo paguban kau. Dira mo lang. Di mo ban. Dali na tara. Tara na. Ay, wili na una dito. Nakikuha na 20. Tara na. Tara na. Sige na siya. Lasoy. Hoy, sige magpamalikas do. Sige ma-mute na lang nato ni atong kuon. Atong video lagi mo pa dong. Unsa ba nga na dabe? Nice view. Ha? Nice view. Sana kita bakit? Daplin. Hai, asa ka padulong? Ha, asa ka padulong? Ay, sige, kung sa iba kay. Hi guys! Nami karon dari sa ibabaw din sa dari sa ilang mama niya. Tanawan ninyo ang view. Nanindot kay ang view din kani ninyo makita mo ni siya ang Muswan Peak. Hi lala! Ano man ka? Nindot to kay ang view diri guys. Sa una wala pa ni nga ni diri kay ang dalan didto pa niya. Karon din nga dalan diversion road daw ni siya palusot sa Maramag man siguro. Unya naami dinhi karon kay naglantalaw-taw lang kay dugay na ko wala ka ari dinhi kay sa una dili pa ing ani dinhi. Kaniyo tara nyo katubahan na dinha sa una na mga katubahan. Nya karon kiwa pa mo pa man pa siguro pagtanom ana din katong adtos ubos. Wala pa pagi kanang ang sitaw na gitapas. Nya di na mi karon nagkuan ko nadugay ko kay gig-iris pa kog mga kuan sa kong cellphone kay napuno na nauna na akong manghod dito akong igaagaw na dito sa ubos. Hala kanindot diri oy makawala man ig problema. Lagi mga tanom din nga kuan lang. Kani mga balanghoy. Naibalanghoy din ni ara guys oh daghan kaayo. Nya ara inita, unsa ba orasa ron alas 4 naman siguro. Nya dili unta mi manglakaw kay murag kaulan nun man. Nya karon iinit naman pod oh tanawa. Ara inita. Bukong kalak. Ano man silang manong? Pero inita gyud jud. Asa? Wala na. Kada kay diri guys. Aha. Tara na ako anak o nagreklamo na kay gikapoy na siya baklay. Layo pod ni gikan sa balay. Pero worth it kaayo kay nindot kay ang imuhang makita ang view. Ari pa nang guna dari guys oh. Kapoy na kagbaklay? Ha? Kapoy na? Kugos ka dyan. Eh, pagpakugos-kugos.
Kana mo na ko ingon sa inyo guys, umo na yung Muswan Peak. Oh. Dan mo na ang palibot sa Valencia. Ay, arga nga ka man. May nidag kong bahay din yan. Oh, toras sila guys. Oh. Ang kapuyag yung baklay yun. Ay, nasakyanan. Dirita, dali. Padung na dito nga to sa ubos ang dalan niya. Kafoy! Pag-hi, mo sa akong vlog, dali. Ay, 5C tayo. Kakapuyag baklay, oy. Dinala ka sa pilit kasi nabalik. Ikaw, guided sa pilit pantay. Oh. Basta, dinala ka sa pilit. Uy, kanindot, giday dudirig yun. Kadang langit yun, tala kay Pupol. Yo. Ayaw, yoga. Nuno makasala mo. Sige, daganda lagi, dugo ra baka lang. Sayang pud kayo bo, kapoy rag video pul be. Naong ni pul be. Anong Nausa ang baby. naon ni dyan na. Manghod baligya. Unsay issue ani? Kuan, boy crash back. Kuan, boy crash back. Kuan, boy crash back. Kuan, low budget. Low maintenance ra ni. Dili ka bukbo. Uy, anira ning duwa na nahinguto. Monkey. Muli magkasinabot. Nahinguto ra mo dring duwa. Dapat natay ning puranan. Di ay. Ay, magkikay init naman kayo. Gani init na kaayo. So nindot gid diri ba? Oh. Labi na mohapon dito ate. Ay laag og yung gabi bay. Ano naman? Gabi jud, grabe sig kagabi. Dili ba? Wa manggoy suga pul. Picture magud ko daw sa kay tanaw na mabaklay siya. Yeah, amo ko mag-picture. Anong ini gabi man nga wala na may kuan dere. Kada manggod ang mga lights manggod sa balay. Ay ubit ta tama. Balik sa dream niya. Ani pagilom mo Gabi na kay wa may kalingkuran oy. Init. O di ba ning duwa na nira diri o nangingutok. Basta lagi ka may muto. Hindi. Wala katawa na siya. Ay maglingkod sa taari. Ay manining nga tong pan guys. Tong kibay. Ay sige saka-saka basi mo ka. Oh. Ato mo sa birthday ha. Kinsa ay ikaw pol. Amot ng bike mo. Yo, Tim ka rin. sususo mo ng bike pol. Na, may kung mag-bike siya. May ibog mo ba eh? Ano man na imo mga friends na imo mga bike. Ano may kung makag-bike? Ganaan ako. Ganaan ako bike birthday. Paul mo kong Paul. Nagkuhan lang dito atong kanbay na kuhan ko atong kanbay katong bike ni Kisti ba si kinsa mo lang niya. Sayang di ba? Guba kay wala na yan. Mao na. Kuhan ko ato eh. Mong duwa-duwa na ko palit ng bike. Wala dan po. Palit kag bike tag pila pud nga bike tag 7,000. 7,000. Na unsa ro go? Minimum na sada ka ba? Ay nindot na na. 15 mil. Katong bike ni kay Dels. 15. Ay kwanto, hapit to ng 20. Yaga mahala ato uy. Mahal mo kay na good. Labi nag carbon mo paliton mga nata sa 80,000. Para sa una si mong papa nung ba bike man na siya sa una ba? Mountain bike mo to barato mo to nato sa una. Oo sa una pa na. Bike. Ato do sino bike ni sa una mo. Bike. Itong kuhan, taga sinabagan, 25 eh. So, di na kabumahay. Nga naman. Carbon asang gana. Ay, kaya dati, oy. Ginagawa mo. Oy. Ginagawa mo.
Ay, Diyos ko, Lord. Ha? Unsa na? Ay, amorsiko, Diyos ko. Di mo na unsa. Haha, na amorsiko. Amorsiko man. Di mo na makaunsa ang amorsiko. Amorsikuhan siya, guys. Dito na ito na ako unta. Tabangis ako lang. Mama. Habi na kong naunsa ka. Tatsa? Ayaw. Kuha lang. Di amorsikuhan. Ato ba ito? Napo. Tatapil. Ito na. Ito na. Dali. Wala na. Dali.